Lanoy. Isura sa inyong danoy oy. Lanoy. Naog lang oy. Tay, pila lang sang inyo tres ya? Wala, tinta. Kilo? Ha? Pila ko sa kilo? Tinta. Tinta, one board lang. Oh. Yo, what's up? Mayang adlaw mga ga. Another day, another life, another blessing. So karon October 28, no? Magbuhat may kalingawan rin sa mukha niya. Para magdi mo laban ng panahon na dagom kayo ay. So, buhat amo ngayon na mong gamayng basketballan kay naguba may. Shout out din sa naglangkat ani no katong gikumbayutan di ay. Itong gitangan mo dito. Shout out sa mga kay yung giguba. So, postpone na sa mga gano atong kuan. Buhaton diri kay. Kuan man, ay sa kuan. Kasi mahunong nirong hapon. Mga buhatag kuan, ring no. Na. Tabang sa mama diri na. Tabang tagupak. Tagupak ko na be. Tabang yan. Ali tabang diri oh. Kaon tabang diri upak. Tabang ting. Tabang ba? Ah. Kaon ka budbud, balit ba ng nanay? Di ka mo tabang ka nanay. Masa may ipalit na nanay budbud, di ka mo tabag para lutog pintos be. Kalay diri. Upak. Upak ba? Ali upak. Upak ali. Ada be. Okay. Tabangan to. Itong tabangan mo. Ano, mga bata na gano'n. So, upak sa may mga kay uwan pa man. Basta niyang hapon, makabuhat ang ring, no? Si Mark dyan ganyan ba? Sige, si katawa. Katawa siya ba? Nangutan ako sa kanang walitan ng lansang ba? Ako nga. Pilang kilo lansang? Yeah, tinta. Kaya 1/4. Takto mo ko na gan? Tawa noon. Katawa rin ko ganyan. Tawa kay. Tawa noon pa yung ano mo. Sakto ba? Naman sakto. Na, ako na dyan pilang kilo. Kaya para matansan mo pilang atong kwarta ko to ba? Ang 1/4 sa... Pilang 1/4 sa... Kuan? 70. 18 no? Ano na siya? Sakto naman oh. Sakto na siya. Ano na siya mga buhaton? Pilang kilo ani Pradi kayo ba? Pilang kilo ani? Tago anong? Sa kalibo. Sige ta gusto ka guhit bi. Para ulo ko yawa kinilo may bolito niya. Sige ta gusto ka guhit di. De 100 di mo bayaran kay usa ka kilo mo no. Napo usa ka kilo napo mo na ka guhit no. Ano na siya my friend? Kinilo gid mo baliton. Tawag mo puta na kinilo pero yung paliton ay saba. Sabi mo ay ma. Oh, mga ga, magbuhat sa may ring. Kay, init na. Ah! Back up mga ga. Kaya back up po, mga workers na to ba. Lah, ligo na naman ay gaga! Tama gaga? Huh? Oh, lah. Trawa mo na si Gagantoy, oh. Say what's up, what's up? Jial! Mga gaw. Bayanihan. Bot bay. Oh. Teng. Are bay. Mga gaw. Sugod na. Sugod na. Una na step sa pagabas. Yung una na step, ko kagabas. Una pinaka na step, di pa kagabas, di pa kagabas. Na siya. Yung isang birahon. Bira ginauna. Dapat una kamu gabas bira. Sige tabi, way buhat na dira na. Ayan. Ito. Ay, gado. Dapat na kay martilyo, na kay lansang. Ano siya? Nga, ipokpok si mga igumat. Ayun. Ah. Ano siya? Dapat magpasalipol kag bato kay sabi biyag. Para kuan, dili mabaw kay hangin kayo. Ah, pare ana. Tama to. Hangin kayo. Bra. Mas, kalipakyaw to. Sumbag. Hangin na do. Hangin kayo do. Mabaw lansang do. Ano, gwapo ka? Nga nang gwapo ka? Ha? Liwat ang tas tagaliti. Ha? Liwat kas tagabugo. Ano, gwapo mo ka? Anang. Asa ka na liwat? Buko. Smile ko na smile. Asa ka na liwat da?
garong mata-mata. Kung may mathematics, muna yung mata-mata. Sinukod mata-mata ba? Nang bulay Way ka na eh. Way gamit metrosan ba? Asa kita naga? Asa kita? kanina Ha? sa TikTok na. TikTok na. Iya ka. Sama. Ay, mga TikTok. Waya TikTok na ba? Sige, gini balik ka ba? Balik ka. Master kay. It's been raining since you left me through the flood. No one has been a fighter. No. That's why yes meant to be. At no I guess not good God and more. But my favorite got me. And I, Love you, yeah. baby. Ikaw, yaway. Always realize, And a day. Ya katong kami bad name. Gideon. Shock to the heart. Shot to the heart, and you're too bad. Now you give blood a body. I play my part. Can you play your game? Now you give blood a body. So, na namin na purma mga ga. Tara. Karon, mga awan sa may kay guto naman. Siya, mo din siya nag-request ay. Dito, sahib ditong isulti ka na, no? Buhat ko na may ring. Magbuhat din may basketan. Buhat basketan. Mo din nag-request kay nang load din siya. Mga siya buhat yung basketan. So, karon mga ga. Mga awan sa may. Kay gutom na. Ngayon tama? Nay, kaya nagkaunto ko, gaman itong kanong bangita itong sutano. Wala hindi ka mukhaan kayo kay Sudan. Bili tagpan. Bili ba Sudan ba? Pangailang mami o isda o. Ay, kasag mo na, katulog mo. Eh, isda Kagid mo mo na na pala sa ha? May isda, pangailang gamay. Ano sa akin, nirito? Hindi. Saan, nanunan? Ay, napapangita kong si Piso sa pagtanong ko ay. Ngay ko. Ay, ito sa kabuok, kay sinin niya, na isa din na siyawan. Kaon na ganito. Isda, gabon? Ay, mili daw sa mga, di mili, no? Hihi! Lakaw rin ka ba? Baka, uy. Pagihan kayo mga gao. Hugsugo please bay, asa tuman. Do. Dong may balik og buhat ring mga gano. Ring basketan lagi. Bobo. Top do. Kay. Okay do. Dito do. Diri kan do. Murah. So, nagtaod mga gano. Pero short pag miss kahoy. Nanguha pag kahoy sila si my friend ito nya. Paabot mi dire kay amo ni bantayan basta niya mahug ba. Og nalang ka sa bukid mga gano. Og da mawad ang kaglingaw, daghan gid pwede mahimong kalingawan dire. So, dahil pwede mabuhat dire sa bukid mga ga, pwede ka mag lutog mga utanon o maghimo kag kuan gamayng basketan para kalingawan. O bisag unsa pa nga masud mo na nga kuan pwede mo mabuhat sa bukid, daghan kag pwede mabuhat dire. Nakanindot pa sa gyud. Kay kuan, nga di ka kinahanglan og daghan kay kwarta nga para malingaw ka, mo gastor kag mga bisa gamay. Imong 20 pesos malingaw na ka dire sa bukid mga ga. Mo nakanindot dire, di ba ring? No? Dugay sa mga ga, sa mga pason. Antara day. Oy! Lah. Saan kahida nyo? Saan kahida nyo? Yawa. Damo ka bukado. Si Mark dyan. Nawahay pa. So manamong basketan mga gano nya. Siyempre og magbuhat ha. Ato yung testingan og maayo ba? Maayo man day. Maayo kayo. Oh. Isa ka no. Maayo kayo pagkabuhat oh. Okay kayo? Siya kay magbuwan. Lah. Eh. Kisa man?
Uy, tapos. Wala ka na yung kuhan. Basket ka, basket. So, manamong ring mga gano, nanami kalingawan dire. Mangita lang kita kalingawan sa bukid, malingaw ra kita. Sa halagang pila tong kuhan, my friend? Sa halagang 20 pesos. Saan naabot ang 20 mo? Ay, ring na himo. Pinipili dito. Ito mag-drive do. Yaway. Motor sa imo papa. Ang purpose nino kay nagpahangin ra ko. Manuban ba? Resulta na. Mga resulta sa mundo ano? Kapoy kayo. Ay, mo na may baton ay. Ki, pakitaas lang sa may baton. Kita din sila doon. Bugo pa kitila. Eh pa de may dive de. Pwede rin dyan. Lah. Magrabon ka. Lah, gi. Lah. Margi iya, lah. Kami hingda, limpyo, ikaw limpyo. So mga ga, kung ganahan mong pumahangin, arera mo dire, kwartong G-boy. Ipayam na ninyo. G-boy Tagalog. Good job. Good job. Nice goal. Relax na medyo mga ga. Be, isa. Kung ganahan mo pakat ka tong lube, Ard Marchar Biralio. Patik. Patik. Teka din na ba? Upload na sa big video ni my friend mga ga. Dahil gapon sa piso wifi nga singko ang hog. Gapa na ganyan. Kaya. Lah. TikTok so. Gapa na kayang gi-follow sa TikTok. I-follow na siya yung kinabuhi. Asa naman? Di mo siya masugot. Sa naman? So, upload sa video mga gano. Ya, ulay may yan taod-taod. Buhay. Kapoy, lingaw-lingaw na yung gula man. Kapoy ko. Sa? Basket. Hilayan mo yung kapwa yung bisyo. Sabi ng mga gano'n, online sa mama. Parag-parag tayo ginagmay, bahalag tiguang na ta. Di, kalimtan, bahalag tiguang na. Di ka ta mamalimot o pamaragis ng mama, diba? Tingnan na niya ito posisyon ano? Hugaw kay paminan ako. Huwag ka, isa pang usahay, huwag ka. Ay, di mo lang bago mas ba? Tama ka. Kalimuot ba? Ikaw nahapsay eh. Kasi nilimot ang ko. Hapsay di ba? Magi ko mahapil na. Ba't nang iya malan sa mga luwag do? Ano na ilutan to? Kasi wala tanya oh. Lah. Ang martilyo dito, gabas, awang lansa, nabilin sa mga Nabuong ko ano ay. Sa mga niya to. Mo sa tanang karong adlaw mga na may bisita mga guys, dai. Pamangkin no? Pamangkin ni mama. Tinggal ni katog dire. So, that's all for today mga gano. Hope ko mo nalingaw mo sa vlog. White flooring yan. Kaysa. Ay sa bahat. Ay mo kalimot pag-comment, like, share, and subscribe sa itong YouTube channel mga gano. Ganoy TV. That's all for today. Anoy out. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye ba? Bye-bye. Bye-bye.